Gikan sa taas kaayong ang init hantod pagsulod sa ting-ulan, mao ni resulta sa atong mga prutas, manggawas jud ang mga bulak sa musugot kag sa dili. Para makalamang ka produkto nimo, pagwapaha para pag-abot sa panahon makasukol kag gera-gera. Kay ang mga prutas mahal ra na ug gamay ra, pero daghan na mura ra nagpangayoon nila. Kimikal ug abono pang pastang mahala. Kung ang prutas nimo partang pangita, daog-daogon lang kanila. Matud pa ni BP Inday Sara, bisan gidaog-daog mo dapat guwapa gyapon. o di ba? Kung ang lansones nimong gwapa o perting pungpunga, pag-harvest nimo pertirang dalia, o di ba? Pag mag-harvest makapapicture pa ka, tan-awa ang bunga, perting atyo pa, o di ba? Smile. Mao po ni sistema sa among sorting area, dapat hamugaway ug limpyo ta. Okay ba?